Musuway pagpusti og ikatulong sunod-sunod nga kadaugan ang University of San Carlos Warriors sa ilang pagpakigbatok sa University of Cebu Webmasters sa SISAFI Season 14 karong gabi sa Cebu Coliseum. Ang Warriors kinsa adunay 2-1 winless record mipukan sa UV Green Lancers ug CITU Wildcats. Humana katilaw sa ilang unang kapilihan sa season sa Southwestern University Cobras. Sa ilang bahin, ang Webmasters musuway pagbangon gikan sa duha kasunod-sunod nga kapildihan. Human sa ilang impresibong kadaugan batok sa Jaguars 196, sa primerong adlaw sa torneo, ang Webmasters nahisugamak sa kapildihan batok sa Green Lancers 46-91 o Wildcats 66-58. Sa primerong duwa, magsangka ang mga leader sa high school division nga mao ang UV Baby Green Lancers o Sacred Heart School at Ateneo de Cebu Majus Eagles. Alang sa Sunstar Pilipinas Sports, Leia Capuyan.